oy napadi ko nalimtan ang atong mayor sa atong tagom, sa tagom na to. Magampo sa ako kadali, Ginoo. Salamat sa among mayor, sa among pinalangga nga mayor, Mayor Ilion. Uban sa iyang mga sakop ngadto sa labing ubos nga mga pangatungdanan, nagampo kami sa mga military, sa tanan nga mga PNP, sa tanan nga mga sakop nga nagahimo o dako nga tabang, pagsusi, pagatiman, pagbantay niining among syudad. Ginoo, proteksyon ni sila, ilabi na ni ining virus na dili gayud sila matandog ni ini sa ngalan ni Jesus. Ug salamat Lord sa tanan nga mga viewers, sa tanan nga mga hearers, Lord, nakadungog ug nakakita ni ini, i-appeal na mo ang tanan Lord. Tabuni ang among nasod, ang among gikan sa Luzon, Visayas, Mindanao, ug ilabi na ang among syudad sa Tagum. Ug salamat usab Lord sa tanang mga pastors. Apil sa among mga pag-ampo, ang tanang mga pastor kung ano man ang mga dominasyon, Lord, kauban kami nga nagapangalaga di kanimo. Bless them, Lord, i-protect sila nga walay mga kadaot nga maabot kanila. Ug salamat Lord ni mga pag-ampo sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen og amen. Mayong gabi kanyang tanan. God bless us all. God bless you. Ang Diyos sa natong kauban, makalunga iyang pahiran, wala na'y kamatalo, isugo. Mayong gabi. Mao nasab kini ang takna din ato nasab nga sugdan ang mainitong mga pag-ampo nga ato nga ginahimo. Mga malisud kaayo kung dili kita magahimo sa mga pag-ampo apan una sa tanan. Doon ako'y pagabasahon na pulong dinhi sa Ebanghelyo San Mateo Kapitulo 6. Nagaingon siya dinhi sa Mateo Kapitulo 6, versikulo 5. Ug kung mag-ampo ka, ayaw buhata ang gihimo sa mga tigpakaron ingnon. Gusto silang mag-ampo nga magtindog sulod sa mga sinagoga ug diha sa mga eskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga nakadawat na sila sa ilang ganti. Versikulo 6, apan kung mag-ampo ka sulod ngadto sa imong kwarto unya sirhi ang pultahan o pag-ampo ngadto sa imong amahan nga dili makita o gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Versikulo 7, sa inyong pag-ampo ayaw paggamit og daghang pulong nga walay kahulugan sama sa gibuhat sa mga dili magtutuo. Kinsa naghuna-huna nga tubagon sila tungod sa taas nilang pag-ampo. Versikulo 8, ayaw sunda ang gihimo nila kay ang inyong amahan nahibalo ng daan sa inyong gikinahanglan. Bisan gani sa dili pa kamo mangayo kaniya. Busa ing nahinuon ni ini pag-ampo, amahan namo, nga naa sa langit, balaanon ang imong ngalan, maghari ka kanamo, og tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta sama nga gituman kini didto sa langit. Versikulo 11, ihatag kanamo ang pagkaon nga among gikinahanglan karong adlaw og pasayloa kami sa among mga sala sama nga kami nagpasaylo sa mga nakasala kanamo. Ayaw kami itugyan sa panulay sa pagsulay. Luwas sa hinuon kami gikan sa dautan. Kay imo ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Versikulo 14, kay kun inyong pasayloon ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Versikulo 15, apan kun dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga atua sa langit. Ang Dios magapanalangin siyang pulong karong gabi sa dili pa kita moadto sa mga prayer request tungod kay kining mga takna na nasab kita nining gitawag live streaming aron nga kita usab magkakita ay pinaagi sa atong mga
cellphone ug uban pa sa Facebook. Ug karon balik kita sa mensahe. Dinhi makita nato na gikinahanglan gayud nga kung kita naa sa pagkinabuhi nga tinuod gayud nga Kristohanon, kinahanglan gayud nga ang imong kasing-kasing putli. Okay. So dili pwede nga kung ikaw mahimo nga anak sa Dios apan ang imong kinabuhi dili gihapon maog, dili subay sa iyang kabubuton, walay pulos. Ingon usab kita ni anak kaniadto apan karon lahi na ang atong pagkinabuhi, ang dalan nga atong ginalaktan ug ang mga panguna-huna nga atong ginalantaw sa unahan, lahi na. Busa dinhi makita nato na ilhon gayud nato siya ingon nga kita mga anak ug siya usab atong amahan. Ug labaw sa tanan nagaingon ang iyang pulong na sayod na siyang daan nga ikaw nagkinahanglan. Busa ipadayon ang imong pagkinabuhi uban sa pagkamatinud anon diha kaniya. Ug tungod diini mapahimuslan nimo ang paghari sa giingon saging harian, the kingdom of God. Okay, so ingon si Pablo sa iyang pulong na ang gingharian sa Dios dili kalanon, dili ilimnon kundi ang pagkamatarong. Righteousness, peace, joy from the Holy Ghost. So mo kanay iyang giingon. Ug dinhi sa diha nga imong mapahimuslan kining mga butanga maghari, mo na giingon niya sa verse 10, maghari ka kanamo. Unsay but pasabot niya nang maghari ka kanamo? Puno ka sa kalipay, puno ka sa kalinaw. Sa diha nga ikaw moduol aron sa pagampo, walay balda ang imong kasing-kasing ug hunahuna, kundili sentro gayud ang imong kasing-kasing ug pangunahuna nga makigsulti diha sa atong langitnong amahan. So ingon ni ana, nagaingon siya sa verse 10, maghari ka kanamo ug tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta. Unsa may pagbuot sa Ginoo? Nagaingon siya kung nahinumdum ikaw nga dunay nahimo nga kabikil ug kabatok diha kanimo. Iyon siya ayaw ipadayon imong pagampo kundili duula pasaylua. Kinahanglan gayo di ay nga maayo ang atong relasyon. Mga igsuon, walay pulos ang atong kinabuhi kung kita muduol sa Ginoo aron sa pagampo apan dunay mga diferensya ang magkasing-kasing, dili kini musilbi ug wala gayud kini pulos. Gitudluan na kita niya kung unsay buhaton nato aron kita mahimong hingpit atubangan sa langitnon natong amahan. Okay. So dinhi makita nato ang verse 11 na dili kaniya biyaan ug dili kaniya pasagdan sa Hebrews chapter 13 verse 5. Nagaingon siya, ihatag kanamo ang pagkaon nga among gikinahanglan karong adlaw. So walay problema. Ang Dios mao gayoy magtagbo sa imong mga panginahanglanon. Dili siya gusto na ang mga matarong magutman, kundili ang iyang mga katawhan magpuyo nga adunay katagbawan, magpuyo nga malipayon uban kaniya. Busa mga igsuon mao kini ang giingon kaniya. Busa dili kita malimot og laing bahin sa Marcos sa diha nga kita magaampo, dili nato hatagan og babag ang atong mga pangunahuna og pagtuo kundili magapabilin gayud nga magusganon ang atong kasing-kasing nga magatuo kaniya. Okay. So dinhi makita nato na sa Mark chapter 11 verse 20, nianang sayo sa pagkabuntag samtang naglakaw sila sa dalan, nakita nila ang kahoyng igira nalaya na kinigikan sa kinatumyan ngadto sa mga gamot. Ug sa nahinumdum si Pedro sa pagtunglo ni Jesus sa kahoyng igira ug siya miingon kaniya, magtutudlo, tan-awara, namatay ang kahoyng igira nga imong gitunglo. Miingon si Jesus kanila, salig kamo sa Dios. Og timan ikini, makahimo kamo pagsugo ni ining bungtura. Maalsa ka, og maitsa ngadto sa dagat. Kung kamo walay pagduha-duha sulod sa inyong kasing-kasing og nagtuo nga mahimo ang inyong gisulti, mahimo gayud kini. Verse 24, tungod niini, ingnon ko kamo nga bisag unsa ang inyong pangayoon diha sa pagampo, tuuhi nga madawat ninyo kini ug mainyo gayud kini. Verse 25, inigtindog ninyo aron magampo kung aduna kamoy
kayugot batok kang bisan kinsa pasaylua una siya aron ang inyong amahan nga tua sa langit mo pasaylo usab kaninyo. Okay, mao kana ang mga pamaagi o giya sa diya nga kita magaampo mga igsoon. Karon mao man karon ang takna diin atong naandan nga kita usab magampo apan ni apa. Labaw sa tanan dili lamang kita magaampo kundi suklan nato ang pulong sa Ginoo nagahatag kanato katungod tungod kay kining mga pag-ampo nga atong ginahimo nagatuo ako nga dili tanan ang nagahimo usab niini. Siguro nay uban og pipila nga nagahimo niini apan mas maayo gayud ipadayon nato katong atong mga gitawag the spiritual warfare. Okay, sa Episo kapitulo 6 akong ipahinumdom kaninyo, nagaingon siya dinhi sa bersikulo 12. Kay wala kita makig-away batok sa dugo ug sa unod, kundili batok sa mga daotang espirituhanong gahom diha sa kalangitan, sa mga pangulo, sa mga anaa sa gahom ug sa mga daotang gahom nga nagmando niining kalibutana sa kangitngit. Busa dada ang tanang kahimanan sa gubat nga gikan sa Dios. Okay, so mao kini ang iyang giingon nga kinahanglan andam kita kanunay kaya nga atong pagpakigbugno ang pagampo adunay authority nga gihatag sa Ginoo kanato. Dinha sa Lucas kapitulo 10 nagiingon siya, I have given you authority. Gihatagan ko kamog kagahom. Okay, sa pagtunob sa mga halas ug sa bisan unsa ingon siya, walay makadaot kaninyo. Busa karong gabi ipadayon nato ang pagpakigbugno, ipadayon nato ang mga pagampo uban ang dakong gahom sa atong buhi nga Dios. Okay? So maura kana mga igsoon og andama ang inyong magasing-kasing og samtang kami magapadayon ipadala usab ninyo dinhi kanamo ang inyong mga prayer request kay sulod sa pipila ka mga higayon among pagbasahon o kung dili man namo mahuman sa pagbasa ang inyong mga prayer request didto na sa among kaugalingong panimalay namo tiwason ang mga pagampo. Busa ayaw kalimot mga igsoon, dili lamang dinhi kita magkita-kita aron magampo kung dili bisan sa atong panimalay buhaton gayud nato kini. Dili kita magpalimbong kung dili kitang tanan magabuhat og mga pagampo. Okay, mga viewers karong gabi, mao nga paninguhaon usab namo na doon na kita inadlaw-adlaw nga sama ingon ini aron ma-monitor nato kamo. Pinagi sa iyong mga request kung unsa may inyong mga panginahanglanon, makahimo dayon kita sa mga pagampo. Pero na ako nalimtan di ay wala pa nato naampuy ang Israel. Pagampo sa kita. Ginoo salamat. We pray for the peace of Israel. We pray for the peace of Jerusalem. Ginoo, salamat usab na ang Israel mao'y mga tao nga imong mga pinili, katawhan diin imo Ginoong gipanalanginan. Mga nagampo kami nga magapadayon ang imong mga saad, magapadayon ang imong mga kaayo kanila. O nagampo sa ako Ginoo sa tanang mga lideres sa among nasod. Lord, na niini nga nasod sa Pilipinas, ikaw gayud ang Dios nga among gibayaw. Nagaingon ikaw nga kung ako anyong iisa, dadun ko sila nga hikanako. Busa Ginoo salamat na mahimo gayud nga magmadaugon tungod kay ikaw man ang pulo nga nagaingon, then you will know the truth and the truth will set you free. Salamat sa kagawasan o kini nga nasod Ginoo gawas nun sa tanang suliran, kini nga nasod sa Pilipinas gawas nun sa tanang mga problema bisan gani nga gikantapan o gikadlukan nga mga virus dili kini makahimo sa pagpenetrate tungod kay ikaw man ang Dios nga nagkatabon kanamo. Og salamat usab sa movement sa International One Way Outreach, nagampo kami sa among president si Sir Brian Gaetano og si Ma'am Dolce. Nagampo kami uban sa ilang panimalay pamilya og sa tanan nga mga district overseer from District 1, District 2, District 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 and all districts of International One Way Outreach. We pray Lord na himuha Ginoo nga magusganon kini, magmabungahon kini, mahimong magmalambuon kini. Og salamat usab Lord bisan sa among makigsunan nga mahinumduman namo ilabi na ni Brother Ben Bilanggantol. Nagaampo sab ako Ginoo nga panalangini siya tagaig maing panglawas uban ang iyang asawa
Lord, na siya usab makabaton usab og kami nga kanamo. Mga salamat na yung mga pagampo, proteksyon sila. Uban pa sa mong pakigsuonan Ginoo nga di naman gani na mo sa mahinumduman apan Lord ikaw nakahibalo kanila, nagaampo kami nga imong panalanginan ang tanan. Salamat Lord sa among panimalay, sa akong asawa, si Pastor Anita, mayong panglawas, uban ang akong mga anak, si Bubot, si Ambong, si Anil, si Andy, si Anli, uban ng ilang patagsa-tagsa ka mga panimalay, ug uban sa among mga apo. Ug salamat Ginoo sa magalampusan karong gabi. Salamat Lord sa imong grasya, ug salamat sa imong kusog. Sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen ug amen. Mga igsoon, maayong gabi. Og dili na lang sab namo dugayon, amo na usab kini tapuson apan paninguhaon namo na maka-live kami adlaw-adlaw kung mahimo kini sumangita pa kami paagi tungod kay hangtod karon nagapangita pa kami og naga-settings pa kami gani usahay mo palpak usahay tungod kay karon palagi taon makaagi pero sige lang kay kung daghang mga sayop mahimo man namo nang experience. To commit mistake is experience. So, salamat. Sabta lamang ninyo kami kay naningkamot usab ug naninghuha kami mintras tanto nga ani apakita niini nga atong sitwasyon karon. Adto lamang kita magkita-kita sa kahanginan sa atong Facebook, sa atong live streaming, atong himuon kini na mamonitor usab namo kamo pinagi sa mga pagampo. Mao nga ayo mo kalimot, i-text lamang ninyo kami og ang akong numero, ang akong number sa akong cell. Kuha ka mo og ballpen, naa naman mo yung number sa kang Chanley Molina, sa iyang papa, ako, mao kini. Sige, kuha sa mong ballpen, unya i-record kini, 0920 3259 257. Osbon ko, 0920 3259 257. Okay, mao kadto ang akong cell number og maayong gabi kanyang tanan. God bless you. God bless us all. God bless our nation. Oy, napadi ko nalimtan ang atong mayor sa atong tagom na to. Magampo sa ako kadali Ginoo. Salamat sa among mayor, sa among pinalangga nga mayor, Mayor Leon. Uban sa iyang mga sakop ngadto sa labing ubos nga mga pangatungdanan, nagampo kami sa mga military, sa tanan nga mga PNP, sa tanan nga mga sakop nga nagahimo o dako nga pagtabang, pagsusi, pagatiman, pagbantay niining among syudad. Ginoo proteksyon ni sila ilabi na niining virus na dili gayud sila matandog niini sa ngalan ni Jesus. Ug salamat Lord sa tanan nga mga viewers, sa tanan nga mga hearers Lord nakadungog ug nakakita niini, i-appeal na mo ang tanan Lord. Tabuni ang among nasod, ang among gikan sa Luzon, Visayas, Mindanao ug ilabi na ang among syudad sa Tagum. Ug salamat usab Lord sa tanang mga pastors. Apil sa among mga pagampo, ang tanang mga pastor kung ano man ang mga dominasyon, Lord, kauban kami nga nagapangalaga di kanimo. Bless them, Lord, i-protect sila nga walay mga kadaot nga maabot kanila. Ug salamat Lord ni mga pagampo sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen og amen. Mayong gabi kanyang tanan. God bless us all. God bless you. Doon na lang ang panahon, iksun ng Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyang kuhaon, sugatong pa siya. Ikaw o ako, iyang kuhaon, lainong nagtusa. Panganunod kalipay ang ating matagamtaman, kauban Asya. Pagkaanin lutok katahon, ang langit tulong bulawan ang ating pagalatan daw sa langit ang iyang pagkadan syudad kapulawan. Ang Diyos ang atong kauban,
mga luha iyang pakira, wala na'y kamatayon, Jesus. Lulong tanan kalihan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit kamatayon. Siyudad na Bulawan, daw sa langit at pagkatumbahan, dayangan sa mga gila na bato. Suba sa kinabuhi, kristal na buong tubig, inas sa trono sa Diyos. Noon lalaki ang panahon, igsoon nga ang Diyos hapit na siya. Mubalik ikaw o ako tiyang uhaon, sugaton ta siya. Ikaw o ako tiyang uhaon, lalinong nagtungo sa panganod, lulog kalipay ang atong matagamtaman, kauban pa siya. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pagiran, wala na'y kamatayon, lulong tanan kalihan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit kamatayon. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pagiran,